Mayong gabi, Brad. Nganong kita nga Katoliko, Brad? Kita raman ang mag-rosary. Ang langin naging sikta lagi. Di lagi sila mag-rosary. Diho ko kung tubag anak, Brad. Tungod good Brad God mao nga di sila mo rosary kay di man sila mo tuo ni Birhen Maria kay suko man sila, no? Kay tungod kay wala man sila mosunod sa anghel nga si San Gabriel sa Lucas 1:28 nga ang unang gid nga nagdaig ni Birhen Maria ang anghel, no? So mao na nga kitang mga Katoliko, no? Kauban ta atong mga anghel nga nagdaig ni Birhen Maria, no? Kay kita nagdaig man ta ni Birhen Maria tungod kay si Birhen Maria nahimo siyang bulahan tungod sa iyang pag anak ni Kristo, no? Siya mo nahimong inahan ni Kristo, no? So bulahan kay si Birhen Maria mo na nga ato siyang daig diha sa Santos nga Rosaryo, no? Nya kanang mga kaliwat bitin so sumala pa sa Genesis 3:15, no? Makig-away na siya sa kaliwat sa babae. So mao na sila mo katumanan na mga na Brad kay tungod kay ilaha man kontra ang inahan sa tong Ginoo, no? Dili sila modaig, no? So kay wala man sila magdaig, so sila mo katumanan sa Genesis 3:15.